Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon nga video atong pag-reactan ang Trupa Vibes session mao man atong na pong pag-reactan karon sa ilang gi-cover nga Jupay sa Mayonnaise, Mayonnaise bali nga kuan banda. Kini nga kanta ni sikat ni siya o nigawas na siya bali atong 2017 pero karon pa siya ni sikat kaayo. Oo, daghan kayo na mismo gali ang original nga pana ni banda mo perminti ang i-request sa mga concert nila. Oh. So sa karon ato na siyang pagreactan kung unsa po ang ilang version aning Jupay. Okay? Sige. Sa mga bag-o diha nga wala pa nakakuan pa nakasubscribe, hit na lang pong notification para updated ka sa tanang video nga atong i-upload karon. Okay? Like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao wala pa nakatanaw ani. Karon atong i-expect nga atong putol-putulon ha kay para mutuman ta sa rules and regulation ni YouTube sa iyang mga polisiya nga dili para di ta makapiright. Okay? Sige, expect na ninyo. Magsugod na ta. Pag-intro sa data. Okay, magsugod na ta. Drama Vibe Session. Guwapo sa kang biso. Jopay, Okay. kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Bali kini nga kanta nisikat ni bali napagawas ni nga kanta kintahay napagawas ni siya atong tuig sa 2017. Oo. Pero karon nisikat ni karon. Karon pa nisikat. Grabing iganahan ani tanan. Jopay, Okay. pasensya ka na. Wala rin kasi akong makausap at kasama. Huwag ka nang mawala. Okay. Huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo Kaabi ka. mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Ilaging regluhan o lahiun gid nilang kuan. Hinon ingon ani magidang kuan sa reggae pero nindot gid sila mo kuan pug version gid pod. Kayo karon lang ang vocalist nila anang bali iyaging lagi iyang kaugaling nga version gid nga kuan sa iyang tingog mabagay pug kayo. Diba? Nindot kay pong mga instrument atong paminawon. Dadalhin kita Go. sa aming bahay. Mhm. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Okay. Tinaw magay ilang kuano kanang balis ang ilang audio sa ilang bali pag-record nila ani ba o paghimo bali nila ani karon nga video nila ang ilang kuan tinaw magugayo pati ang sounds ang audio nindot kay paminawon anang ganahan ko ba kay di lang kay ingog nindot ang output bali nindot gid pud ang manganta pod nindot pong mga instrument ng kuan pianista bass nindot kay pagsugod sang bass ay Jopay, kamusta na ba? Buti ka pa, palagi kang masaya.
Okay. Jopay, buti na lang nariyan ka, hindi na ako nag-iisa. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Sa man to katong murag tingog no murag nga na ba? Sa kuan tingalin sa kanang sa keyboard siguro na nga kuan. Lagi mga effect gyapon. Hindi paminawon. Dadalhin kita sa Okay. aming Grabe ka. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Nindot yung chorus. Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Sa tunay na mundo. Grabe kadaghan na itingalin ng kamera nila. Murag pulo man siguro. Nakita pa ito ganiha ang kuan isa ka kamera. Nakita pa ganiha. Isa, duha. Murag tulo ka kamera ni ang iya. O duha. Murag tulo. Be. Oh. Wapo kayo yung pagka-keyboard oh. Sabi ko master kay kamot ah. Di ba ka na kung sa original nga nagkanta na ang gikuan na ang gisulo bali ang gitara baya. Ang karon gamitan nila ang keyboard master gyud mo kuan ng keyboard gyud. Kuha po niya. Iya pong gipangit adliban pag niya uban mga notes gali. Ngawa ko sa ngadtos kuan ba. Master kayo. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Okay. Ngayon. Udadalhin kita sa Iya. aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Udadalhin kita sa aming bahay. Lukso-lukso ba? Tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Nindot gid nga siguro ni sila tan-awon pag naagid sa live gyud sa kuan kanang na sila sa stage mag-concert na gyud ba. Okay, ang vocalista pod ambak-ambak man. Oh, nindot magud nga kayo ang ilagong pagka-arrange o pagka sa ilang nga version balian nga kanta gud. Sa tunay na mundo. Sa tunay na mundo. Okay. Sa tunay na mundo. Oh. Sa tunay na mundo. Okay. Okay. Nindot gid kay gihapon sila. Nindot gid kay sila mo kuan gyud sa mga kuan pag sila may mo-cover pod kay kung sa kuan na sa original good kuan ba ka nindot man sa original pero kung kuan ba ka nang nasili ka og kalingon gid sila nga kuan kay reggae man sila ilang genre balay kuan man reggae pero nindot nga pagkakuan nindot ka pagkarigdo sa ilang kuan ilang kuan reggae pag reggae ani ba o nindot kayo so makasayaw gid ka kanang vocalist
sayaw-sayaw, lukso-luksohan pa. Sunod ang sa instrument, nindot kayo. Wag mga sami-sami ba sa kuan, nindot kay paminawon. Sunod ang sa keyboard, kadto sa keyboard mao nag-solo bali. Mao nag-solo sa kuan, sa instrumental bali o. So, dapat kang sa original anak pan man na gitarista man ang mo solo. Sunod ang katong bahin sa ilang kuan, bahin sa ilang pagtugtog bali. Di ta makaingon ba nga nang nindot baka ni sila sa kuan. Yung dito mo way ayo kay kung atong pagatan-awon karon, pag adto na sila ngadto sa kanang concert na gid bali, live concert bali nila, nindot gid siguro ni katan-awon. Kasayaw gid gihapon ang mga audience ani kay una-una arago do. Aron raga nagtan-aw ta nindot kayo, lukso-lukso pa ang kuan, vokalista nila, di ba? Nindot sila mo cover. Kana po ko. Di ba? Commentin nyo kung giganahan mo ano atong video karon. Okay? Sige, commentin nyo. Pero taman. So mga wala pa nakasubscribe diha, mga bago, subscribe na mo para ma-notify mo ni YouTube sa sunod na itong mga pag-upload. I-hit ang notification bell para anan nga video nga atong gipang-upload atong niagi imong matanaw po. O i-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakatanaw ani. Okay? Sige. Dili tataman. Tungtod sa sunod. Ini si Inchans TV. Proud Bisaya. Peace out.